pwesto dito ba? Dagan biya kay gagatinda dito dapat makaunag yung kuan ron dapat nanag yung motor. Magpudbo yung motor din. Uy, nagpapasaan ng tuli ba daw periano dire ba yung paabot yung motor dire. Paabot luka ni mura uy pagkaha kay nana. Ha? Sakarga na ko ng bangko be kay mo ta perian ba maninda ko. Asa ka? Perihan maninda ko. Perihan? Kung magdali biya ko boss nonan ko ba. Pilihan ka, pilihan? Perihan ko ba. Sa mali? Pero tanay. Mawag, matagal ko. Apa ning case mo ba? Maninda deh ka dito. Tama, araw ng kuano? Oh, araw mo dito ron. Sa ng barangay dia? Ana, kabilaw. Araw ng Kabilaw? Hindi na, mahal pong, Asa mo ko ba? tabak lang ka. Magbong ni boss ba? Okay, itinda dito. Lagi na. Okay, sakay. Ay, kamaking pa na. Ya? Ano niya, hindi man mandar motoran niya. Ano na eh? Pwede ba, Pangos? Guyod na mo ni boss. Ha? Paguyod na mo ba? Di mo andar, oy. Unsa? Di mo andar. Unsa man na? Paguyod na mo ba? ba? Nah, paguyod. Oh. Di mo andar, oy. Tira bang danlogan sa lalan, no? Lapok kayo. Ayun, Okay na mga boss. dapat ko'y karga o dagan kayo magdali ba ako boss? Sige lang, kaya na kay ako. Nanginabuhi man pug ko, ma'am. Naog sa ma'am, be. Unsa ba? Nanginabuhi pug ko ba? Paguyod na mo, boss. Kira, boss. Kaya lang ha, mo plaster sa ta, ha? Sibog na may motor ito, boss. Meron. Ay, busy na, boss. Dire. Unsa ganinga ra mo dire? Taon-taon na, pod. Ha? Taon-taon na po, pod. Dire. Ay, pasakyan na akong uyab na, boss. Ha? Limang motor, pasakyan lang. Wala. Angkas lang dia kay puno jud kayo, maglisod na mi. Oh, okay ra ka dito lang ka, ma'am? Kaya ra dia. Oh, kaya naman. Ha? Sama ka na mo ya, brad. Fisik man kay nimong motor. Isip nyo. Okay, ping pisik ka, oy. Sama ka na lang imong uyab. Kay puno na kayo dire, oh. Maglisod na ko sa gitrangkaso manggod ko ba? Nang ko pang sa. Okay na dia, boss? Ha? Ah. Boy, kata? Ah, kaya na. Nahinay lang ko. Ah. Ibang ko baka hulo. Ha? Hulo ka ibang ko ba? Kago ni. Kana sa iro. Ha? Kaya pa? Sa katabi? Eh, ano ko kay giguyod? Ha? Ano kay giguyod ba? Unya. Ah, bangga. Gusto ko kay gali manggod ko. Ah, pangitan ka sakyan dia. Ya, oh, angkat ang angkat ang dia, pangitan ka sakyan dia. Adre, apa dire isa? Ha? Apa dire isa? Ah, Dire, okay na. Iya ya. Okay. Adre lang. Kena? Okay. Kena dia, bos? Ha? Lapok kayo. Ya, ini kita kay labyo.
Okay sa boss, di magsilbi pating labyo gayud. Wala talaga laing motor dire. Sige. Di magsilbi oy. Perting labyo gayud. Manday giguyot. Laing motor dire boss ha. Sige. Hey, perting labyo gayud. Sige. Naog ko kay kuan. Labyo ga. Ay, lagi na Ay, lang. ang bangko babanaot. Susa, Nakakaan ninyo. Boss, Ah, tarungan sunod ba kay okay ra man lang kong motor. ha? Kita lang kong motor. Panang, basig makabalik ko ron dayon, mo pagay nasakyan. Ha? Tumba. Basig makabalik ko ron ba? Ha? Eh, paabot mo. Sige. Ha? Ah, okay na. Okay lang ha, kay kwanta ba? Siguro kay nagpasutoy man abi rin nagnagor kang sunod tas luyo. Saan taman ni Ron? Ni Ron, bakit ka sa aga ni Ron? Layo na kay tagikuanan, ya mubalik pa ta didto. Sama to na di man manda tong motor, kan tulak mo tri payuhanan. Layo pa di ay. Iyo pa. Pa, balik ka sa agi. Ay, boss. Ha? Asa mo itong giguyod na to, boss? Itong laging bae ba? Gayud. Pero, wala na oh. Uy, nang sa daw. Ano man yung mga tawhan? Ano pa ko kabantay ba? Naasa na to, boss. Matay. Oy, Naasa na to. asa na ka itong mga... Saan to nun, boss? Oh, sisi na lang lagi din, boss. Oh, wala na yung tao. Boss! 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 Yun! Ha? Wala! Asa di ah? Dito to sa bidaon ba? Abang itong panawag sa imo waron kay... Magpunta ka dungugod. Ako pa dungugod, karoon pang kumantay. Yan na nato na sana. Wapon sila na nawag. Kabalong kuan. Tara. Nalgo ta.